Pa-car wash me for only $6. Worth it na kayo siya. 3 minutes car wash. Silang ana na yan mo ikuan. Rinse na rinse. Ulan! Okay, Dalawa go. ka sila ni ano.
hi guys! Diha mi nangan ha ganina. And then ato mi karon sa ano? Hayot! Isulod na nasa waterproof yun. Ha? Isulod na. Dinato mi sa wave. Sa wave, ano? Mga unta ninyo. Galit-galit. Seryoso. Guys, mali yung pagkaon. Ribs, pansit, adobo na. Isang gulay, adobo. Sa babae. Guys, pauli na be.